Happy Valentine's. Mututag sa daily ako di makumoto. Pero sige lang, we all have prayer nga kanang Lord kung mali ni siya nga tao, akong uyab karon or partner, dili mi mag-work, malihog bulagan. I know nga namoy mga prayers muna na ako po na. I think murag na ay lapses ana nga prayer. Like, siya bisabot nimo. Mas ideal pa kung mag-ampo ka ug ingon ana nga kana bitawng wala pa mo sa relationship. Kana bitawng getting to know each other and then napaka sa moment of deciding kung i-pursue ba nimo nga person or mosulod ba ka sa life ani nga person and then mag-ask ka og guidance sa Ginoo. Then if Kamo na gyud kamo namang good on na ka sa iyahang kinabuhi, I would say, and then nakabother na ka sa iyaha and then muingon kang mali ni siya nga tao, kuhaan ni siya, di ba murag doubt ka sa inyong relationship. Murag tanga kibali ka sa idea nga Nisulod ka na nga kabalo relationship, ka nga later maingon ka nga mali ni nga tao. Kitang mga lalaki magudlahi no, bulag sige mangita na paglahi. Pero sa mga babae think lahi lang worldview nga kasulod na ka ng relasyon, biyaan na nimo magbilin siya o trauma or something. Brokenness. Nganong nisulod ko in the first place nga naman day kay doubt. Diba? No. So the moment nga nisulod ka sa relationship, buot pasabot humana na nimo giampuan sa Ginoo, humana na nimo gipangayo sa Ginoo. Timbang-timbang na. Yes, pag ana mo sa relationship, mukalit na pud kag ingon nga Lord kung dili ni para sa ako. Gawas na lang guro no kung like kani siya nga tao kay nag-cheat. Ni nga tao kay nagpalayo sa imo sa Ginoo. It's better to break a heart than break a home. Kung ingon na nga kiss pero kung away-away lang di mag-doubt Yeah, ra ka. moingon din ka nga hala, murag di man guro ni para sa kuha kay sige na lang mig away unya ang inyong ginaawayan kay gagmay ra pud kay nga mga butang. So the point here is before ka mosulod, gideside na nimo, gitimbang-timbang na na, nimo. ready na like ingon na dili kay pagsulod na nimo Dito pa ka mag-doubt. ay dili di ay no. Dito pa ka mag-asa Ginoo nga Lord, kuhaan ni nga person. Most of the time, tubago na sa Ginoo because you are doubting and when you are doubting, you cannot truly love the person. Dapat sure gyud ka kani nga tao di kay collect and select and later makarealize na makamata nga dili di ay submit to God, dapat sure ta sa tanan natong decision. Before committing to a relationship.